Tuluhan sa mga balita sa Sayre 47. Kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo andam na sa pagpatuman sa Kumilik Gun Ban nga magsugod karong Enero 9. Way mahitabong physical dance presentation sa mga contingent sa Sinulog Festival karong tuiga. Mga nasakmit nga mga pabuto sa Pasko ug bag-ong tuig giguba sa kapulisan. Sugbo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug katawhan kutos maabot atong Sibya sa tibuok kalibutan mayong hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug dungan nga madungog sa DYHP RMN Cebu niining mga orasa. Kini ang tulumanon sa gunang kasayuran nga angay natong masayran. Ako si Dennis Tabar. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Ako si Donna Lavares Andikoy. Kini ang Sayre 47. Og karon sa kompletong detalye sa atong mga balita, kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo andam na sa pagpatuman sa Kumilik Gun Ban sa pagsugod sa election period karong Enero 9 adlawng Domingo. Subsob nga checkpoint sa kadalanan ilusad na. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Enero 9, 2022 magsugod na ang election period kinidungan sa pagpatuman sa gun ban lukop nasod. Din kadto lamang nga mga uniform personnel sama sa EFP o PNP nga gitugutan nga makadag armas sakip na ang ubang ahensya sa gobyerno nga adunay exemption sa Commission on Election. Mato ni Police Colonel Josefino Ligan ang pangulo sa kapulisan sa Dakbayan sa Sugbo nga atol sa pagsugod na sa election period sa Lunes, subsub nga checkpoint ang buhaton sa PNP sa pagpangulo sa COMELEC. Ang tuyo nini nga malikayan ang paglihok sa mga armadong grupo nga mahimong nga magamit sa mga politiko sa nagsingabot nga pinili ay sa Mayo. Tanang permit to carry sa mga armas kasamtang ang unang nga kansilado hangtod sa Hunyo 8, 2022 nga nagpasabot nga kung wala kini exemption sa COMELEC hugot kining kinili. Of course, ang sa armas ato ang law enforcement personnel together with the Philippine Army, the AFP, and those other government agencies nga naay gun ban exemption, and even mga civilians nga naay naka-apply sa gun ban exemption. Dugang niligan nga sa miaging tuig pa nakaandam na ang kapulisan sa Dakbayan nunod sa sunod-sunod nga meeting uban sa kadagkuan sa COMELEC sa syudad. Adunay mga lagda nga gipagawas ang COMELEC nga ilang tumanon kini sama sa mga meeting di avanse sa mga politiko nga kinahanglan nga masunod ang maong nga mga patakaran. Yes, naa naman na sa schedule of activities kining nga gilatag sa COMELEC labi na ning gun ban. So we will be enhancing especially our checkpoints na. Then together with the COMELEC ay sila naman po ang authority or jurisdiction kabahin ni anak. Although sige tag meeting with Attorney Bohols ato ang COMELEC officer diri sa Cebu City. In fact, nanagani gipagawas nga guidelines regarding sa kanang mga during meeting di avance, caravans, motorcades, nanay gipagawas ato na pud nagi-meetingan through the EOC. Mapasigarbohon siligan nga ang Dakbayan sa Sugbo walay gitumbo ka private armed groups nga mahimong magamit sa mga politiko sa panahon sa kampanya. Wala usab maapil ang syudad sa listahan nga adunay kasamok sa nanglabay nga mga piniliay. Arnold Bustamante, CCTN News. Gipaniguro sa Commission on Elections nga mahinayon gyud ang national ug local elections ning tuiga. Masaligon si COMELEC spokesman James Jimenez nga di molampos ang petisyon sa National Coalition for Life and Democracy pagsuway pagpapospone sa eleksyon. Gani hangtod karon wala pa kini moabot og nahisgutan sa COMELEC and Bank. Usa sa gihimong rason sa grupo ang padayong hulga sa COVID-19 ug ning bag-o lang ang presensya sa Omicron variant. Nipasalig ang COMELEC nga gihimo na ang mga pagpangandam alang sa eleksyon, apil na ini ang pagsiguro nga masunod ang COVID-19 protocol. Dugang pa na Jimenez nga way makababag sa pagpahigayon sa eleksyon, gawas lang sa COMELEC and Bank.
Hipis sa Cebu City Police Office gikatakdang huli pa na sa katungdanan sa di pa ang eleksyon period nga sugdan karong Enero 9. Apan ang mayor sa Dakbayan sa Sugbo miapilar karon sa hipis sa Kapulisan Lukop Nasod nga kung mahimo ipabili lang una kini sa iyang katungdanan. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Kapin na sa usa ka tuig nga nahimong hepe sa kapulisan sa siyudad sa Sugbo si Police Colonel Josefino Ligan ug gitakda na siya nga hulipan sa katungdanan. Sa nakuhang impormasyon sa mga tigbalita nga adto na nay nag-ung-ung nga order gikan sa Kampo Krame nga sa lipa ang eleksyon period sa Enero 9 adlong Lunes bago na ang direktor sa Cebu City Police Office. Mato ni Ligan nga adunay palisiya sa PNP organization din kadto nga naabot na sa kapin usa ka tuig ang ayana nga hulipan ug ibalhin og laing assignment nga kinahanglang tumanon. We have this organizational policy na those handling positions more than a year will be reshuffled. So it has been always the policy of the PNP organization na ipatuman. So we will abide with that because we are on a hierarchical command. Musunod kita na. Apan si Cebu City Mayor Michael Drama mitugaan ganitong Lunes, Enero 3, 2022, nakikita siya kang PNP Chief Police General Junardo Carlos ug mihangyo nga kung mahimo ipabilin lang una si Ligan sa katungdanan. Iyang gipasabot sa Chief PNP nga daghan og nahimo ang liderato ni Colonel Ligan sa milabay nga mga buwan, ilabi na ang maayong pagdumala sa kaso sa COVID-19 nga usa sa hinungdan nga miubos kini pag-ayo ug ang kriminalidad. I was very happy. In fact, I personally would have wanted Colonel Josefino Ligan to stay with us. But there's always a rule that the hierarchy has to abide by. So I do not want to spoil the party within the rank of the Philippine National Police. But of course, I was telling GPNP that when it comes to the performance of the men and women in uniform in the city of Cebu, I am very much and exceptionally contented. Si Mayor Michael Drama, gumikan ini gipasalamatan ni Liga na kagamhanan sa Dakbayan sa Sugbo nga nakita nila ang resulta silang trabaho ilabi na sa pag-igo ni Bagyong Odette ug ang makalilisa nga COVID-19. Nahimong modelo ang kapulisan sa siyudad sa Sugbo sa tanang police office sa nasod tungod sa malampuson nini nga pagpaubos sa kaso sa COVID gikan sa pag-ila sa Dakbayan nga epicenter sa virus tungod sa pagsulbong sa kaso sa sayong bahin sa tuig 2020. Mapasalamatan ko kay na appreciate atong efforts sa Cebu City Police Office through the mayor, dako og katabang labi na sa katong mga niaging kalamidad, then with the COVID-19 pandemic, ang contribution sa atong kapulisan naagid. So in behalf sa City Police Office, mapasalamaton mi sa LG through the mayor sa iyang consider, sa iyang pag-appreciate sa ato ang mga gipanghimo pod sa siyudad sa Subo. Sa pagkutlo ning balita, wala pa masayri kung misanong ba ang Kampo Krame sa hangyo sa mayor. Arnold Bustamante, CCT News. Mayong balita alang sa mga mobiyahe paingon sa habagatang bahin sa Sugbo, mahimo nang maagian sa mga four wheels nga sakyanan ang karsada sa lungsod sa Alegria sa habagatang Sugbo nga naguba tungod sa bagyong Odette. Kahinumduman nga human sa bagyong Odette dili maagian ang karsada dinha sa lungsod sa Alegria human nga gibanlas kini sa dagat. Aduna hinuoy alternatibo nga kaagian apan kinahanglan pang musaka sa bukid ang mga sakyanan aron lang makalahos paingon sa lungsod sa Malabuyok. Sa pagkakaron ang mga dipasaheroan nga mga bus wala pa gihapon gitugtan nga makaagi sa maong karsada. Hagit sa telecommunication company sa pagbalik sa mga fiber nga mga internet sa Kabalayan, usa sa mga naisgutan sa meeting sa Task Force Audit sa Kapitolyo. Samtang gipadali ni Governor Gwendolyn Garcia ang pagpaayo sa mga nangagubang karsada ug uban pang infrastruktura sa bagatang bahin sa Sugbo. Ang kasayuran ihatod ni Gian Navarro. Sa ikaapat nga higayon, nakikita si Gobernadora Gwendolyn Garcia ngadto sa managlaing stakeholders ug nagpakisayod sa kahimtang sa Sugbo tulo ka semana human naigo sa bagyong Odette.
Nasayran atol sa Task Force Audit meeting nga nianam-anam og maayo ang kahimtang sa power restoration sa pipila ka mga lugar sa Sugbo. Samtang nakabalik usab sa pagdagan ang mga gasolinahan gikan sa mga branded gas stations maong dili na taas ang linya karon. Gitaho usab sa mga telecommunication companies nga sa hinay-hinay nabalik hangtod sa 4G ug 5G ang mobile signals sa pipila ka bahin sa probinsya. Karong sa hinay-hinay nabalik ang power supply, laing hagit nga giatubang sa mga telecoms ang pagpabalik sa fiber internet ngadto sa kabalayan. And you will also study that for the next few days for a possible extension of those studies. You will be dependent on how progressive our works are in power and the telcos as well. Ibunyag sa DPWH Cebu 7th Division Engineering Office nga subsob ang pagpaayo karon sa mga nangagubang infrastruktura sa habagatang Sugbo human gimando ni Garcia. Gani ang Saliring Bridge padayong giayo aron sa mosunod pang mga semana makaagi usab ang two-way sa maong dalan. Sige tag-strengthen and stabilize ang foundation para once na anay traffic nga bugat mo agi makadaog ra gihapon ang ato ang existing nga mga slabs. And at the same time ang katong totally shattered gyud ato yung gi-raise gibuhatan gyud nato siya bagong kalsada. Anana sa interior roads ang giatagan ng pagtagad sa mga contractors ug kasundaluhan aron mahawan ang mga nagbabag nga debris. Tungod sa anam-anam nga kalambuan nang hinaot si Gobernadora Garcia nga sa hinay-hinay mabalik sa maayong kahimtang ang mga Sugboanon human naigo sa maong bagyo. That's what it means when you look at a glass. Never say it's half empty. It's half full. Because it is our positive attitude that will carry us through this challenge. Kaya rin nato. Apan pay mangnuusab ang Office of the Presidential Assistant for the Visayas nga dili gihapon mangumpiyansa. Mato di Undersecretary John G. Gonzales nga nagdanga-danga ang Omicron variant maong magmatngon gihapon ang mga Sugboanon. Mangandam ta nga dili tawo ta maigo sa Omicron para dili na ta mag-lockdown kay lisod na gyud kayo ang kahimtang sa atong probinsya o syudad sa Sugbo. Gian Navarro, CCTN News. Samtang kagamhanan sa dakbayan sa Mandawi ni tugyan sa mga generator set ngadto ni sa mga barangay sa dakbayan. Gilauman nga makatabang kini humandaghan pa nga mga barangay ang wa pa mabalikan sa supply sa kuryente. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Nagsugod na ang syudad sa Mandawi og pag-apod-apod sa heavy-duty generator set sa mga barangay. Kaganinang buntag, 4 ka barangay ang gihatagan sa dakbayan nga mao ang Kubakob, Kasili, Kanduman ug Tawason. Gitinguha sa dakbayan nga mahatagan og generator sets ang mga barangay aron usab makatabang sa mga residente nga ma-charge ang ilang cellphone ug ubang rechargeable nga butang. Gawas niini, gamiton usab ang generator set sa pag-energize sa mga water system sa barangay. Mga generators nga sufficient enough nga maka-function, maka-operate ang ilang tagsa-tagsa nga barangay halls. Unya doon na sa discretion ang kapitan sa katong mga water systems nila no nga ma-operational unya makahatag sa makasulbad ta sa panginahanglan sa tubig. So kaning sa Kasili kato sa Tapok na priority nila ang water system nila. So kani ayuda ni gikasyudad ngadto sa nakalain-laing barangay. Sa pagkakaroon, pipila ka bahin pa lang sa Barangay Sentro, Banilad, Bakilid, Tawason, Magikay, Ibabaw Estancia, Tipolo, Subang Dako, Labugon, Alang-alang, Kasuntingan o Gezo ang adunay supply sa kuryente. Si Kapitan Vidal Kabatingan sa Barangay Kasili, mapasalamaton sa hinabang sa syudad ug nagkanayon nga isuroy ang generator set sa nagkadaiyang dapit sa barangay. Kini dako jud kay nigtabang namo diri sa among barangay kay ang among source of tubig sa among tubig diri pulos gid deep well. Wala may supply sa MC o unsay other nga kuan diri ra gyud. Una nanginahanglan gyud generator kay hantod karon na sige pag mig hakot og tubig para sa mga tao gali nagawayan na nang sige nagpamalikas pero unsa taman. Kaning akong buhatan og kuan karga. Mo na mig forklift na misilingan, mo mig karga ni nato kay aron kay kaniron andar ang atong barangay hall niya nay bomba diha. Akong ging na gisugo na pagisugo gani nga ipaadto sila ipapalala
kag wire nga dakang-dako kay aron muandar sa ilang family para ma-supply balik sa mga tao. Tanang 20 city ka barangay sa syudad ang hatagan og heavy generator sets. Ang budget sa pagpalit niini lakip sa napasar ni atong Disyembre nga 95 million peso supplemental budget alang sa COVID-19 response ug audit response sa Dakbayan. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Gobernador Gwendolyn Garcia mihangyo sa mga taga Cordoba nga dili lisod-lisoron ang nagpadayon nga power restoration diha sa ilang lungsod. Nasayod si Garcia gikan sa Mico nga adunay mga tagbalay nga mibabag sa pagbutang og mga bag-ong poste. Ang kasayuran ihatod pagbalik kun ihatod ni Gian Navarro. Mas ipatigbabaw ni Gobernadora Gwendolyn Garcia ang interes sa mga residente sa lungsod sa Cordova nga nagsagubang karon human sa bagyo. Sa iyang pagpakisayod nga to sa mga kadagkuan sa Mactan Electric Company nitong Lunes, adunay pipila ka mga lugar ang nasugaan na sa nahisgutang lungsod. Tungod kini sa subsub nga power restoration, Lukop Isla sa Mactan. Diha usab na sayran sa gobernadora nga nagkalisod ang pagpabutang sa mga bag-ong poste ngadto sa kabalayan. Matud nini nga babagan mismo sa pipila ka mga tagbalay ang pagpabutang niini. I don't know if it's road right of way na gusto nilang kolektaon. Pero that falls within the area nga you're not supposed to set up anything there. So we'll see. Mihangyo kini sa mga tagbalay sa Cordova nga kung mahimo, dili mahimong babag sa mga residenteng nagdahom nga mabalik ang kuryente sa ilaha. Maong nagpakisayod kini pagbalik sa mga kadagkuan sa Mico uban ni Cordova Mayor Tessie Sitoytro alang sa laing lakang kalabot niini. Ana pa sa state of calamity ang probinsya sa Sugbo. Butang nga giauhag ni Garcia ang ubang mga Cordobahanon nga dili pa lisod-lisoron og samot ang kahimtang sa nagpadayong power restoration. Kini aron dili mapugos sa paggamit sa iyang emergency powers. Naitos mga pangan sa mga household owners, ako ayuhon lang sa ako hangyo. Please do not cause any further delays. Gian Navarro, CCTN News. Musunod, way mahitabo nga physical dance presentation sa mga contingent sa Sinulog Festival karong tuiga. Kana og uban pa sa atong pagbalik sa Saire 47. Balik sa atong mga balita, way physical dance presentation sa mga contingent sa Sinulog Festival karong tuiga. Mututok ang kalihukan sa mga pre-recorded interview sa pipila ka mga individual nga magpakita sa ilang dakong pagtuo sa balaang bata nga si Senyor Santo Niño. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Walay mahitabong physical dance presentation sa mga contingent sa Sinulog Festival karong tuiga kini magipahibaw ni Cebu City Mayor Michael Rama atol sa press conference ni iniganihang udto. Kagahapon nagkigtagbo si Mayor Rama sa Executive Committee sa Sinulog Foundation Incorporated kun SFI, pinanguluhan ni Attorney Jocelyn Pisquera ug gituki ang mga plano sa Sinulog Festival. Matod ni Rama, limitado lang ang kalihukan karon sa Sinulog sama sa Santos nga misa, mga pre-recorded interview ug kadtong mga apektado sa wala mahinayon nga sinulog makapanawagan o makapadangat sa ilang kasinatian nga sulod sa duha ka tuig walay cultural activities nga mahitabo. Giklaro hinuon ni Rama nga mao kini ang rekomendasyon sa Executive Committee nga suportado sab sa Cebu City Government. Amor. It is more of a kanang if ever kanang pre-recorded interviews la. And then we have materials that can bring about one vision, then it might be part of the whole. Wala ba contingents? No contingent. So the same last year, Mayor, katong mga previous sinulog ato na lang I do not want to preempt because they will be presenting the final. Supposedly karon, Neil Uchigi, Attorney Jocelyn Pisquera, Jojo Labella, supposed to come up with a paper concept already. That preliminarily I can present to you, but still preliminarily that is what is going to happen. But its finality will be upon the approval of the Sinulog
Foundation. Nasayran nga usa sa gikonsiderar sa SFI ingon man sa Cebu City Government kanung walay physical activity sa maabot nga Sinulog Festival. Manghulga sa COVID-19 ug bagong variante ini nga Omicron. Ingon man ang syudad padayon pangamibangon human gikusukuso sa bagyong Odette. Wala na, you don't have to be that much because if with the upland puyo and with the worry about the creeping COVID plus the eventuality of Omicron, I don't think we need to be doing a physical matter where coverage may be allowable and media IDs will be an issue. No more, kung sa istorya pa, agwanta lang sa taron. Samtang karong Enero 8 adlawng Sabado sa alas 6:30 sa gabi, dunay paghahimon nga run-through ang Cebu City Government alang naunya sa motorcade nga paghahimon sa imahe sa Balaang Bata Senior Santo Niño. Ang Sinulog Festival mao usab ang kapistahan sa Balaang Bata Senior Santo Niño ug una nang nabalita nga ang Basilica Minore del Santo Niño may desisyon nga ang tanang misa sa simbahan ipaagi sa virtual. Hinuon ang imahe sa Balaang Bata ituyok gikan sa Cebu City paingon sa Talisay City, balik sa Cebu City dayon agi sa Mandaue, Lapu-Lapu ug Cordova ug sa labing unang higayon adto kini mulahos sa Cebu-Cordova Link Expressway dayon balik sa Cebu City. In fact, akong ipaibaon ninyo kung day at 5:30 noon aduna may through no na through ang pataagian tuta aron akong publish ang oras, publish na ang coordination with the and then that was already and was approved by next president. Desmay Padilla, CCTV News. Gipaabot pa sa Department of Health 7 ang resulta sa genome sequencing pagsuta kung aduna bay natakdan sa COVID-19 Omicron variant dinhi sa rehiyon. Gibutyag gi Chief Pathologist Dr. Mary Jean Loreche atol ni sa usa ka briefer nga gipadana ngadto sa Philippine Genomic Center ang 37 ka mga samples. Naglangkob kini sa 35 ka mga swab sample gikan sa returning overseas Filipinos ug duha ka komunidad. Samtang gihuwat pa ang resulta sa genome sequencing, padayon nga nipahimangno si Loreche sa publiko nga musunod sa health and safety protocol ug magpabakuna. We will only know kung meron na tayong biosurveillance, pangalawa, on the severity of the diseases despite the fact of a high vaccination coverage ratio. Mandawi City Mayor Jonas Cortez nanginaot nga makaangkon og usak og susamang palisiya ang lalawigan sa Sugbo kabahin sa travel restrictions. Subay na kini sa detection sa dugang Omicron variant ug surge sa mga COVID-19 nga kaso dinha sa kondiktos sa National Capital Region. Ang kasayuran ihatod ni Mary Rose Sagarino. Nang hinaot si Mandawi City Mayor Jonas Cortez nga magkahiusa ang mga local government units sa lalawigan sa Sugbo sa pagpatuman og travel restrictions. Gumikan sa pagka-detect og dugang Omicron variant og pagsaka pagbalik sa COVID-19 cases sa National Capital Region, pipila ka LGU ang nabalaka. Ang syudad sa Sugbo, planong ibalik ang pag-require og negative result sa RT-PCR test o antigen test sa mga tawo nga gikan sa kauluhan unya musud sa Cebu City. Si Mayor Jonas Cortez nagkanayon nga lisod para sa Mandawi nga mopahamtang og mas strikto nga palisiya sama na sa pagpatuman og nagkalahing palisiya sa ubang LGU sa lalawigan sa Sugbo. Gumikan kay agianan man ang Mandawi sa Metro Cebu ug probinsya sa Sugbo. Useless og nagkalain-lain ang atong baruganan. One island policy. Moingon tagi pasudlan di mas maayon di pasudlan. Pero og moingon mo allow ang province ya mo strikto ang Cebu. Lisod kayo na for Mandawi. Considering ang Mandawi is the corridor of the province of Cebu and Metro Cebu. So, if we do some strict implementation sa borders, it will only create chaos, no? Kay para nako useless din ang mga border patrols nato, checkpoints. Kay it will only create traffic.
Matod sa mayor, mas maayo nga pahugtan pagbalik ang pag-enforce sa health protocols. We need to refocus, no, not just the borders, but the establishments as well. Nga mo ni atong suhugtan, mga malls, mga tindahan, mga kuan nga for them to comply with the guidelines. Kay that's the only way. Di gyud ni mada sa atong mga barangay officials, no? Nga ako maluoy ko sa atong mga barangay officials, BHERTS, nga mobalik na sa atong naanda na to nga stricto kay quarantine, mag-isolate. Matod sa mayor, nga padayon ang ilang pagpangandam sa posibleng pagsaka pagbalik sa kaso sa COVID-19. Kanunay naka-standby ang ilang isolation facilities o step-down facility. Hangyo ni Cortez sa mga residente nga kanunay mag-amping aron malikayan ang risgo nga matakdan sa virus. Awhag niini sa mga wala pa nabakunahan nga magpabakuna na ba to COVID-19. Mary Rose Sagarino, CCTN News. Samtang border control gikinahanglan aron mapugngan nga makasud gyud sa dakbayan sa Sugbo ang Omicron variant. Gani pinaagi niini mapugngan sab ang pagsaka pagbalik sa kaso sa COVID-19 sa dakbayan. Ang kasayuran ihatod ni Decime Padilla. Aron masiguro gyud nga mapugngan ang pagsulod sa Omicron variant dinhi sa syudad sa Sugbo, si Cebu City Mayor Michael Rama sublimi padayag sa mahinungdanon sa border control. Buot ni Rama nga kadtong mga individual nga mosulod sa syudad sa Sugbo nga gikan sa mga lugar nga taas ang quarantine restrictions, kinahanglan mo presentar og negative result sa RT-PCR test o kaha antigen, bakunado man o dili. Base sa datos sa Emergency Operations Center, ang kaso sa COVID-19 sa dakbayan misaka ug gani ang positivity rate sa dakbayan naaman sa 4.25%, duol na kini sa 5% World Health Organization threshold. Gani ang Cebu City kagahapong adlaw nakatala man og 22 ka bagong kaso sa COVID-19. Taas kini itandi sa milabay nga adlaw nga naalang sa 13 ka kaso. Gani ang active cases sa dakbayan naa na sa 43. Ang focus really of which is going back to Oplan, Puyo, magina siya. Number 2, definitely, we're talking now, I want to have some review because we might have to disallow in the meantime mga bata na musud sa malls, no? Kaya karon allowed man musud sa malls, di ba, no? Yeah, that's another issue nga. We have to be, especially that Omicron, ang iyang target as it is being depicted, mga bata. Unya, likely, katusang mga not vaccinated. Ang Pangulo sa Emergency Operations Center Cebu City Konsehal Joel Garganera mitataw nga ngayon nga isipon ng Omicron variant nakasulod na dinhi sa syudad sa Sugbo ug mahimong malikayan nga matakdan ini kung musunod yun sa basic health protocol. I'm not in a bingot or what, pero para namo sa kondisyon ang among utok nga na gid si Omicron kay tanawar ko na mong kaso nakaragod so kondisyon lang o batit o ba magani ayo. Sayran nga giandam na sa EOC ang ilang duha ka barangay isolation center nga mao ang Cebu City Central School ug barangay Zapatera ingon man ang ilang temporary treatment and monitoring facility kung TTMF. Luag pa sabang COVID beds ug ICU sa mga tambalanan sa dakbayan ug layo pa kini sa critical level ug matud pa mas taas ang kaso karon sa non-COVID patients. Apan, subli gimugatan sa Cebu City government nga dili gyud ang ngayon mo kumpiyansa og gani ipasusi ni Rama ang mga isolation facility dinhi sa dakbayan aron kun pananglitan dunay surge sa kaso andam ang syudad. And I'm going to have a meeting regarding the TTMF, the treatment kaning temporary monitoring facility. Very important. And that will include where are we on our hospital, where are we on CCMC, how are we doing with CCQC, and what's the possibility and when there will be a rise, what our option. That's why I'm calling also even Bigfoot. I will tell them, can we prepare NOAA to be another facility, just and when. And I do not want to think yet of Abiliana.
because we just had Abiliana not anymore even to be utilized as a mega facility for COVID, but rather for vaccination. So we have to expand our orientation, and probably it can be discussed during my DTMF meeting. May Padilla, CCTN News. Gimando karon ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-deploy og mga pulis sa mga quarantine hotels dinhi sa nasod. Kini human sa insidente dito sa Kauluhan, din duha ka mga pasahero ang giingong nilapas sa COVID-19 isolation protocol. Alang kang Presidente Rodrigo Duterte, di mahimo nga ang mga hotel personnel na hinuon ang motrabaho sa obligasyon sa mga pulis sama sa pagbantay sa mga tao nga nipamubo sa ilang kwarantina diha sa mga hotel. Atol sa press conference kagahapon, nasabutan tali ni Interior Secretary Eduardo Anyo o uban pang opisyal nga duha ka ship sa mga pulis nga mga personnel ang ipakatap sa mga quarantine hotel. Posibleng ipatuman dayon kini karong simanaha. Gipanglantawan nga pinaagi niini di na masubli pa ang samang insidente niadtong usa ka Pinay nga gikan sa Estados Unidos nga naabot sa Kauluhan nga matod pa ni biya sa iyang quarantine hotel pagkasunod adlaw. Gawas nga wa siya nahuman sa iyang quarantine, nasayran usab nga siya ug ang iyang mga ka-close contact nagpositibo pagayod sa COVID-19. Gibasura sa Regional Trial Court Branch 10 ang kaso nga gipasaka sa Carbon Alliance batok ni sa mga opisyales sa dakbayan sa Sugbo ug sa tinguha pagbasura sa joint venture agreement sa Megawide Construction. Wala makumbinser ang korte sa pangangkon sa mga petitioner nga makaapekto sa ilang panginabuhian ang modernisasyon sa merkado. Gilangkuban ang mga petitioner sa Sanlakas, Akbayan Party List, Bato Ermita Community and Neighborhood Association, Wangyo Mambaling Homeowners Association, Ermita Fisher Folks Association ug Basil Women's Organization. Kahinumduman nga gipasakaan og kaso sila si Cebu City Mayor Edgardo Labella, Vice Mayor ni adtong tungura nga si Michael Rama, City Administrator Floro Casas ug City Legal Officer Ray Gialon. Gihangup usab hinuon sa Megawide ang maong kalambuan. Musunod, mga nasakmit nga mga pabuto sa Pasko bag-ong tuig giguba sa kapulisan. Kana uguban pa sa atong pagbalik sa Sayre 47. Balik sa atong mga balita, klase-klaseng firecrackers nga nasakmit sa kapulisan sa dakbayan sa Sugbo sa miaging buwan, gipangguba pinaagi sa pagpasirit og tubig aron di na kini maggamit. Kapulisan sa dakbayan sa Sugbo musugyo sa kagamhanan sa syudad nga ipadayon ang pagban sa mga pabuto. Ang kasayuran ihatod ni Arnold Bustamante. Nangunay si Cebu City Mayor Michael Rama sa pagpasirit og tubig sa mga nasakmit nga klase-klaseng pabuto nga gilatag sa Plaza Sugbo at bang sa Cebu City Hall. Amo nga mga pabuto nakuha kini sa kapulisan sa dakbayan atol sa Pasko ug sa nagsingabot nga pagsugat sa bagong tuig. Tungod sa lagda sa mayor nga gidili ang pagbaligya o paggamit sa pabuto, daghan na nakuha sa kapulisan nga mabot ngadto sa 245,000 ka pesos. Wala pay labot nini ang ubang unit sa Police Regional Office 7. Mato ni Police Colonel Josefino Ligan, ang hepe sa Cebu City Police Office, nga epektibo kaayo ang ilang kampanya tungod kay duha lang ang nabiktima sa pabuto, galawing ubos nga natala sa kasaysayan sa matag panahon sa Pasko ug bagong tuig. Nindot siya nga template gyud kay kung makita ninyo karon tuig duha ra ka injuries ang natala. So diha pa lang dapita makita na naton kung sa ka-epektibo nga labi ang enforcement sa pagpang-confiscate aning mga firecrackers kay ang uban man gud ipasangil nga livelihood. But considering po sa health o sa safety sa tao,
dapat napud gyud na siya yung mga regulatory measures. Gumikan sa maayong resulta gitinguha sa Cebu City Police Office nga isugyot ngadto sa kagamanan sa Dakbayan nga ipadayon na matag tuig ang pagban sa pabuto aron malikayan na ang disgrasya mugna sa mga firecrackers. Iyang ipasabot nga dili na kini lisod tungod kay aduna nay palisiya niini ang nasudnong kagamhanan atol sa paglingkod ni Presidente Rodrigo Duterte nga ngayon lang nga ipatuman sa matag syudad. Yes, it will be up to the LGU, but we will be recommending siguro na because sa national na naman gitsiana na naman ay policy na naman may rule na. So when it comes to local, ari siguro na ipagi pagsangkunian. But on our end, sa enforcement, mo na lagi mangkumpiskarta sa mga tao nga wala gi legitimate nga mga permiso para magtinda o kung asa ba para pud gyud na paglikay sa mga tao. Gidugang niligan nga dili ikalimod nga ang pagbaligya sa mga paboto gihimo na nga panginabuhian sa pipila ka mga Sugbuanon apan kadaghanan kanila walay mga permit. Arnold Bustamante, CCTV News. Samtang wa pa mapirmahin ni Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahongchan ang ordinansa alang sa 302 bilyones nga calamity fund. Ang maong ordinansa gipasar sa konseho niadtong Disyembre 28 pa. Nasayran nga maong pondo gamiton alang sa pag-apod-apod sa 5,000 pesos nga financial assistance alang unta sa mga naapektuhan sa bagyong Odette. Kahinumduman nga una nang nalangan ang pag-release niini human nga buot sa mayor nga ipaagi ang pondo sa City Social Welfare and Development Office. Apan ang konseho sa ilang bahin, buot nga ipaagi sa barangay ang pag-apod-apod sa maong financial assistance. Ang tao nga matinud-anon sa iyang kaugalingon, matinud-anon usab ngadto sa uban. Apan ang kalibutan naghatag og daghang lingla aron ang tao di na muhatag og dili sa pagkamatinud-anon. Apan biya daghan kayong mga maayong butang nga mahimong mugti alang nining maong hiyas. Ang imong pagpakigrelasyon sa uban magbase na sa kamaturan dili na sa pagduda. Mahimo kang mayong sanglitanan sa imong pamilya ug sa imong mga higala. Kung ikaw magmalampuso, talagsaon ang pagdaig nga imong madawan. Tungod kay nagsunod ka sa husto nga prinsipyo. Tingali ang pagkamatinud-anon wa na magsunod sa kadaghanan karon. Apan kung ikaw musunod nini, nakabaton ka kalinaw sa unang-una. Kalinaw diha sa uban ug kalinaw diha sa Ginoo. Ang igsoon, kini ang atong lamdag karong adlaw. Mao kadtong naglangkob sa ato mga balita sa Sayre 47. Ako si Dennis Tabar. Ako si Donna Lavares Andikoy, hangtod ugma sa inyong paboritong tulumanon. Sayre 47.